Maayong gabi sa tanan na nasa tas atong programa karon. Akong basahon diri sa 1 Corinto 2:3 ngadto sa 5. Uy sa akong pagpakigkauban kaninyo ako diha sa kahayag. Ako diha sa kahuyang ug sa labihan nga kahadlok ug pagkurog. 4. Ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kung dili pinagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom. 5. Aron ang inyong pagtuo magkasukad dili diha sa kaalam sa mga tao kundi diha sa gahom sa Dios. Atong title karon ni una, ang kamatuoran angay mahibaluan ug ang mga tulumanon pagabuhaton sa tawo ngadto sa Dios. Adunay upat na to kagiya nga atong pagabuhaton. Nagingon diri siya, number 1, pagsimba ngadto sa Dios. Number 2, ang pagkamatarong sa tawo. Number 3, ang Dios nagsugo sa tawo sa pagbiya sa pagkadautan. Number 4, ang kasanag sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Arita sa number 1, ang pagsimba ngadto sa Dios. Unsa man ning pagsimba ngadto sa Dios? Ang pulong sa Dios nag-ingon diri sa Roma 12:1. Busa hangyoon ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug hinagpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhan ng pagsimba. So anita, espirituhan ng pagsimba. Nagaingon diri sa Roma 12:1 nga ang tinuod nga pagsimba sa espiritu sa kamatuoran diha sa Ginoo mao ipag-ila nga kita sumusunod ngadto sa Dios. Mao nga kinahanglan nga kita mo simba, pero warning no, mostly ba kada binabata pa bitaw nang alagad sa Dios, ang huna-huna ba ang gitawag sa ingon bang unsa na sa kay akong iyo tahit sa offering karon no. Unsa kay ako itahit sa offering karon no. So warning mga higala, bisan pag wala kay ka hatag nga financial kay kabalo ang Ginoo ni ana, unsa may giingon nga halad nga buhi balaan ug hinagpunon sa Dios, mao ni atong kaugalingon, atong ihatod ang atong kaugalingon ngadto sa tigumanan. Ayaw pag-ingon nga dili ka manimba kay wala kay kahalad o offering nga financial, kay balong Ginoo nimo. Ayaw idahilan nga dili ka makapanimba kay wala kay tithe sa offering. Kay unsa may giingon sa pulong si Ginoo, it's better ko na pero wala, ayaw pud pag-ingon nga dili ka manimba kay wala kay tithe sa offering. Klaro ang pulong sa Dios nag-ingon nga halad nga buhi balaan og hinangpunon sa Dios. So may halad nga buhi kini ato, kini halad nga buhi ngadto sa Ginoo. Lord, wala man ko'y kahalad karon ng finances pero ang akong kagalingon Ginoo, ako kini i-offer dia kanimo. Mo man ano, balaan halad nga buhi balaan og hinangpunon sa Dios. So mali pa ang Ginoo niya na. Muna nga
dili ta mga absent. Kung ato man taglaing lugar, mangita jud ta og simbahan, tigumanan. Amen. Ningon diri sa ito siya unsa man ning kamatuoran nga makahatag ng kagawasan. Sa John 8 verse 32, ug kamo nakahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Din man gikan ang kamatuoran makahatag man natong kagawasan. So wala nagpasabot nga gawas nun na ta ubuhat ta og dautan. Gawas nun ta kay naglikay ta sa dautan. John 1:17. Kay ang kasuguan gihatag pinagi kang Moses, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinagi kang Hesukristo. No? Nag-ingon po din sa Juan 1:1, apan sa tanang midawat ni Juan 1:1, sa sinugdan mo ng pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Ang kamatuoran mao si Kristo. Ang kamatuoran mao si Kristo nga atong Ginoo. Wala na lain. John 14:6. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kung pinagi kanako. Pinagi kang Jesus Christ, walay makaadto sa amahan. So warning, dili kay ang amahan ra imong tuuhan, no? Di kay ang amahan ra imong Ginoo, nasa dang anak. Amen. Kung saan pagkibalo sa kamatuoran kung wala magabasa sa pulong sa Dios, maong Biblia, kinahanglan mubasa gyud kita sa Biblia, no? Mubasa gyud kita sa Biblia kay mao na siya ang kamatuoran. Mutuo ta sa amahan, mutuo sa ta sa anak. Amahan, anak, espiritu, usara, no? Efeso 2 verse 8. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinagi sa pagtuo, o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. 10. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus, alang sa mga maayong binuhatan nga gilaran ng daan sa Dios, aron na niini managawi kita. Gawi sa nang gawi atong mga buhat ba, usas na atong mga karakter magawi, no? Jeremiah verse 1 to 5. So Jeremiah 1 verse 5. So wala pa ikaw buhatan ako, na ila ko na ikaw, o sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan, gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw nga manalag na alang sa mga nasod. So anit ano, so wala pa di ay ta mapurmas taguangkan sa tong inan, gipili na tangdaan sa Dios, ug gitudlo nga mahimong propeta sa mga nasod.
Kaila ka kinsa ka nga nangalagad og Ginoo? Kaila ka kinsa ka sa imong kaugalingon? Dapat makaila ka kinsa ka. Kinsa ikaw, ako. Dapat kaila tas to kaugalingon kinsa ta nangalagad og Ginoo. Unsay atong role ning kalibutan na. Ingon diri sa 1:1:5. Kita ang kahayag sa kalibutan taliwala sa mga makasasala. Kita ang nagrepresentar kay nag-ingon ang pulong sa Dios. Na dili makabuntog ang kangit-ngit ngadto sa kahayag. Kita ang kahayag. Ang kangit-ngit wala na kanato. Kay nganuman naa naman si Kristo sa atong kinabuhi. No? Warning. Hagit sa matag usa. Roma 6:12-13. Busa ayaw tuguti ang sala sa paghari sa inyong may kamatayon nga mga lawas aron sa paghimo kaninyo nga masinugtanon sa mga pangibog niini. So ato sa ning isa-isahon. Busa ayaw tuguti di sa ato pa atong desisyon. Ayaw tuguti ang sala nga muhari sa kaugalingon nga lawas. Kini kamatayon. Kini bantay man ni, no? Ni atong physical, no? Nga may kamatayon nga lawas aron paghimo kaninyo nga masinugtanon sa mga pangibog niini. No? So pangibog mata na gyud na. Mata pangibog. Bisan unsa pa na mabutang man, maunsa pa nang dayon-dayon sa kalibutan. Unsa man imo dili ginaangay nga masinugtanon ka sa mga pangibog niini. No? Nasupod jud ang Ginoo na. 13. Ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala aron kini himuong mga galamiton sa pagkadili matarong. Naa na gani hinunua itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga mga tawo nga nanginabuhi gikan sa kamatayon. Ug itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa pagkamatarong. So anita? Example. Ako na ni nga balik no. Kung balik-balik importante. Okay. So nag-ingon diri. Dili ayaw ninyo itugyan na ang mga bahin sa inyong mga lawas. So sa to pa adunay part nga dili itugyan. Dili itugyan aron himuong galamiton sa pagpakasala. Hello. Nadunggan ba nato atong kaugalingon? Ug ato ba ning pamalandungan? Kumon kay ni ba? Roma 6:12-13. Ato bang nadunggan atong kaugalingon? Nay part sa atong lawas nga dili dapat itugyan ngadto sa pagpakasala. Kung imo kining gibuhat, human ka na naluwas, human ka na kung imo gyapon ning ginabuhat ngadto sa pagpangibog. So, general no, wala giingon nga maunay gipangibugan, ari gipangibugan. General ang specific ani. So, kita sa kalibutan. Ani no, take note. Kita sa kalibutan. Nagpuyo ta din sa kalibutan nga. Puno sa mga hudyaka, bahakhak, sa palibot. Puno sige sa pulong Ginoo pagpalain ka mo. Kung di ka magpalain, ikaw nga nagdala ka sa ngalan sa Dios ug dili ka magpalain. Kinsa man ka? Nga wala may kay kalainan sa kalibutan. Example. Arita sa kita nagrepresenta isda na to no, isda ta. Okay. Take note ha. Ang isda sa iyang kalibutan nga dagat
unsa man siya? Ang isda nagpahiuyon ba sa iyang kalibutan nga parat? Hello. Di ba? Wala siya nagpahiuyon sa iyang kalibutan nga parat, no? Mahulian ganina nato na kisa may nagpaboritong isda. Ba asinan pa man ganina nato kay tabang. So ing ana sad sa atong mga Kristohanon kita nagadala sa ngalan ni Jesucristo, ni Jesus Christ. Nagadala kita ang atong gipuy-an nga kalibutan karon. Dili ta mo pahiuyon. Unsa may naiuso sa kalibutan. Unsa may naa sa kalibutan. Dili ta mo pahiuyon. No? Kay nga naman. Unsay giingon sa Dios, unsay giingon sa pulong sa Ginoo. Naingon siya, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Unsa man din na. So, lagi taong mga balaan. Atong nagmatinud-anon nga to si Ginoo. Dili kayo nga, kasala man gyud ta. Kay tao raman ta. Tinuyo na nimo. Kung tinuyo na nimo, manumpag jud kas Ginoo. Gawas lang kung wala nimo planuha. No? Ayaw gyud ingon nga, makasala gyud ta kay tao raman ta. Unsa man day gusto nimo, napay puno si mo ha, mahimo ka. Gusto ka mahimo kang iro, gusto ka mahimo kang unggoy, mahimo kang baboy. Dili na mahimong rason. No? Dili na mahimong rason nga miingon ka nga. Tao raman gyud ta. No. Agig tabang sa Ginoo. Kaya wala man gitay mahimo kung wala ang Ginoo. Maingon lang gyud ta nga. Tabangan lang kita sa Ginoo, mangayo lang kita tabang mga isuon sa Ginoo. Mangayo lang kita tabang sa Ginoo. No? Ayaw ihimong word. Ihimong rason nga tao raman ta. Pagkasala murag imo hapod nang i-challenge ang mga nasa gawas no. Ayaw paglitok ana. Tao bitaw ta. No? Gihimo ta sa sama sa dagway sa Dios. Pero gitawag sig ingon ba nga kabalo man gid ang Ginoo sa imong kasing-kasing no. Unsay naa diha? Ana na lang. So, ang isda wala jud siya sa iyang kalibutan nga parat wala siya nagpahiuyon. No, di ba? Tabang ang isda no. Tabang ang isda. Pero ang iyang gipuy-an iyang kalibutan parat. Ingon na sad ta sa atong kinabuhi. Dapat atong kalibutan karon di ta magpahiuyon. Unsa nang naas kalibutan? Amo ni uso. Di ta mosunod sa uso. Kumpiyansa ka, nara ka matagak dira. Hello. Dapat ato madunggan na atong kagalingon. Madunggan na atong kagalingon. Kanunay ta mamalandong sa pulong sa Dios. Dili na to paharion ang sala sa atong may kamatayan nga lawas. No. Ay yung palinuha. Papaawat na lang ka sa silot ni Ana. Sige, ingon diri. Diba? Take note. Okay. Kung sa mang naa sa dagat nga nagpahiuyon siyang kaparat. Kung sa mang naa sa dagat nga nagpahiuyon siyang kaparat. Makaon ba yun na siya? So, dili isda no. Kung sa man sila? Kanang bang, kanang mga lato, guso. Unya imong imagine nun? Unsa man na sila? Mura na ang mga sagbot sa dagat to. Mura na ang mga sagbot sa dagat. So yung ana sad ta. Dapat kita isda gyud ta. Dili ta sagbot. Di ta sagbot sa katilingban ba? Ning kalibutan na karon.
Amen. Hallelujah. Natay nakuha. John 3:12-13. Kung dili ka mo mutuo sa yutan-ong mga butang na akong ginasugilon kaninyo, unsaon man ninyo sa pagtuo kung yuginlan ko kamog langit tong mga butang. 13. Walay nakasaka ngadto sa langit gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit nga mao ang anak sa tawo nga anaa sa langit. Amen. So nya nag walk by faith and not by sight baya. Di ta magpinirihas ni Tomas ha. Si Tomas niingon ay ang mga kaubang disciple. Nagpakita ka namo ang Ginoo. Ingon po si Tomas. Dili ko mo to. Nga naman, ato nga time absent si Tomas. Hello. Absent si Tomas. So, dili daw siya mutuo. Kon dili niya mahika pagkilid si Ginoo. Muto pag ikasunod tigom nila. Dito na si Tomas. So, trangkatanan. Ang kalit lang di si Jesus Christ sa tunga. Mainyo ang kalinaw. Tomas, sikapa ko. Di sa kilid o. Ang kamot. Sa ikingon ni Tomas. Ginoo ko o Diyos ko. To is to believe na. Kita, walk by faith. Kung itong pagtuo, kita na luwas. No. Amin ba? So, number 2. Arka sa number 2. Ang pagkamatarong sa tao. Ezekiel 33 verse 13. Sadya nga ako muingon sa taong matarong. Ako na ba musul sangyaw? Ana. Nga siya sa pagkatinuod mabuhi kung siya musalig sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong ug magabuhat og pagkadautan, walay usa sa iyang matarong nga mga buhat nga pagahinumduman. Hinunua diha sa iyang kasalanan nga iyang nahimo, siya mamatay tungod niini. Sa ganito, kita musulti ngadto sa taong dautan nga siya sa pagkatinuod mabuhi kung siya musalig sa iyang kaugalingong nga pagkamatarong o magabuhat og pagkadautan. Kung magbuhat siya og dautan, uli usa sa iyang matarong nga mga buhat nga pagahinumduman. So ana no, kung kita naanata sa Ginoo unya nang ato jud tuyoon ang pagpakasala, halos ginakauna ang pulong sa Ginoo unya dayon o silot na lang ang paabot, no? Silot na lang ang paabot. Halos tanan mga verse na nasag-o, no? Believe kay ko. Pero warning, bisan pag unsaon nimo sag-o tanan tibok Biblia, kung wala nimo i-aplikar ang pulong sa Ginoo, useless gihapon na. Ano man nagabuhat gihapon kag dili maayo, no? Mga manubag ka sa Ginoo man ana, no? Manubag ka sa Ginoo man ana na nanghitabo. Sigingon mamatay gid siya ug ang mga tarong mga buhat dili na hinumduman sa Ginoo. Nindot mo nga mga buhat nya magpakasala ka, mo backslide ka, magpakasala ka, dili na mahinumduman sa Ginoo yung mga buhat nga maayo. Tungod sa kagaya sa tao, mga igsoon, laglagon kayo niya ang tao. Tungod daw sa kagahi sa tao, laglagon gid niya ang tao. Genesis 6:7. O kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya
ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ang Dios nagbasol, gibuhat pa niya ang tao. Hello. City, og miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat sukad sa tao, hangtod sa mga hayop ug sa hangtod sa mga butang nagakamang sa yuta o sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Sa pagpakasala, no? Sa pagpakasala pa lang ni Adan ug ni Eva. Sige ni. Nagbasol ang Ginoo, gibuhat niya ang tao. So sa pagkasala ni Adan ug ni Eva, no? Nasubo ang kasing-kasing sa Ginoo. No? Laki pa ang mananap. No? Mga hayop. Laki pa ang mga hayop. Naapil pa sa ratsyada. Nag-iwan siya dire. O mingon si Jehova, pagalaglagon ko sa naong sa yuta ang tanang tao nga akong gibuhat sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug sa hangtod sa mga butang nagakamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. So nagsubo ang kasing-kasing sa Dios, ug magpasalamat kita sa Dios nga wala niya piyo nga ang iyang mga mata. Aduna pay usa nga iyang nakita nga iyang nahimutan mao si Noah, no? Mao nga gipadayon sa Dios ang iyang plano nga mao kita karon, no? Amen. Romans 17. Busa ang tao magabuhat gikan sa madungog ug ang madungog magabuhat busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Mao ni ang hinungdan nga buhi pata. Okay. So dako kayo og dako kay tagalamiton di sa Ginoo. Gibuhi man ta sa Ginoo karon, so dako tagalamiton. Kay tagalamiton. Arta sa 3rd. Ang Dios nagsugo sa tao sa pagbiya sa pagkadautan. So nagsugo gikan sa pagkadautan ngari sa pagka-purify, no? Gikan sa pag-purify wa na kay katungod nga mobalik panganto sa pagkadautan, no? Adto na may mohasmag din sa paghunahuna nga dili maayo. Lord, pasaylo ako Lord. Ana no. So kay wala may perfect sa tao, pero nagsugo ang Ginoo. Artes Ezekiel 33:8. Sadya nga ako moingon sa dautan, dautan nga tao, ikaw sa pagka matuod mamatay gayud ug ikaw dili mo sulti sa pagpasidaan sa taong dautan gikan sa iyang dalan, karong kanang tao nga dautan mamatay gayud sa iyang kasalanan, apan ang inyong dugo panilingan ko diha sa imong kamot. Hallelujah. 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 So dapat kita wala pataya karon sa Ginoo kay naa patay purpose, no? Maningil ang Ginoo sa dugo na ni mga tawhana diri sa atong mga kamot. Mobitata mo musulti ta pares karon, musulti na tay program para nga makashare kita sa pulong sa Ginoo, no? Kita gustong kagalingon nga pagmaligon. Kung wala may malay mo tapi ay mo kagalingon pagmaligon. Number 4, conclusion. Ang kasagaran diha sa tao
O ang kasanag diya sa tao. So sanag no, sanag. Kung ikaw nangalagad ka sa tinuod sa Ginoo, sanag jud imuhang naong, sanag. Lahi ra gyud. Ningon din sa 2 Corinthians chapter 3 verse 8. Ang sige dire. Masanagon ang pag-alagad sa espiritu. Masanagon ang pag-alagad sa espiritu. Pagsingkamot sa matag usa. So gani, masanagon. Pagsingkamot. Murag kanang gitaw sing mga dili ba kuan kayo ba? Dili kayo happy ka ba? Happy. Hinal happy. 2 Corinthians chapter 3 verse 11. Kay kun masanagon man gani kantong pag-alagad nga nagkahanap ra nan labi pang masanagon kadtong pag-alagad nga magapa dayon. Masanagon man gani muna nga padayon kita. Application ikatulong Juan verse 1 to 3. Tungod sa kamatuoran nga nagapabilin kanato og magauban kanato hangtod sa kahungturan. Ang grasya kaluoy kalinaw gikan sa Dios nga amahan ug gikan kang Jesucristo nga anak sa amahan magauban kanako sa pagkatinuod o sa Hallelujah. Application. Ingon sa dire. Letter A, ang kamatuoran nga gikan sa Dios ato gayud nga nangkuptan mao ang iyang pulong sumunang kamatuoran sa Dios. Kinahanglan ato siyang kinahanglan ato siyang tumanon sa iyang mga sugo kay nahigugma kita kaniya. Letter C, og atong biyaan ang dalan sa pagkadautan. Diba? Surrender, totally surrender, biyaan tanan pagkadautan o bag-o na kang binuhat gisulotan na kang nataog Kristo, no? Salatan na tag Kristo. So wala gi rason nga dili ta mga lagad og Dios. Siya ay tag-istong kinabuhi. Kinahanglan ato siyang tumanon sa iyang mga sugo kay nahigugma kita kaniya. Og atong biyaan ang dalan sa pagkadautan aron dili matambog sa linaw nga kalayo mao ang emperno og magpadayon kita sa kinabuhi nga binalaan kay ang Dios bulaan man by God's grace. Hallelujah. Ayan lang. God bless.